bandera sa Batikano o sa Arkidiosese sa Ozames. Ang bandera sa Batikano nga nagtudlo pa nato sa dakbayan sa Batikano sa Roma, Italia, diin nahimutang ang sentro sa simbahan sa tibuok kalibutan ug maoy hinungdan nga ang atong simbahan gitawag og Romano Katoliko. Pinaagi sa atong paggamit niini, atong gipaila nga kita dinhi sa misamis na dugtong og nahiusa sa Santo Papa sa Roma, ug nga ang atong lokal nga simbahan sakop sa usa balaan apostoliko o katoliko Romano nga simbahan nga gitukod ni Kristo uban sa iyang mga apostoles. Ang bandera sa Batikano. Ang bandera sa atong arkidioseses nagpaila ngadto sa tanan kung kinsa ta ug asa ta nagpuyo. Nakitami sa misnon nakadawat sa grasa sa kahayag sa krus ni Kristo. Pinaagi sa unang mga misyonero nga mitukod usa sa kota nga gikulitan sa hulagway sa mahal nga Berhen Maria. Ug ang atong dapit sa misamis gidayandayan sa nibot ug tambok nga bukid Malindang ug nabuhi ita sa mga abog sa daga ug kaumahan sama sa kahumayan ug kalubian ug uban pa. Uban sa walay puas nga panalangin sa Ginoo ug pangaliya sa Berhen sa kota, kining atong bandera magpahinumdong unta nato kanunay sa pagpaligon gayon sa atong pagtuo sa Ginoo. Fortes in fide ang atong bandera sa Arkidiosese sa Ozames. Malipayong pag-abot dinhi sa atong katedral nga anaa dinhi sa dakbayan sa Ozames. Dawata palihog ang among mainitong pag-abi-abi kaninyong tanan. Ilabi na kamo nga gikan sa ubang parokya sa atong arkidiosesis. Nagkahiusa kita karon aron sa pagsaulog sa usa ka halandumong yugto sa atong kinabuhi ug kasaysayan isip usa ka lokal nga simbahan. Ang pagkatuboy sa kanhi prelatura sa Ozames ngadto sa pagkadiocese ni atong Pebrero 17, 1961 pinaagi sa bull ni Papa Pablo VI. Pinaagi ni Santos na Misa atong daigo ng Diyos ang labang makagagahom o manuluyong amahan tungod ning iyang dakong gasa alam kanato. Ingon man,
atong handumon og pasalamatan usab ang mga tawo nga gipadala sa Ginoo sa parasan, ang mga misyonero aron sa pagtisok ug magpalambo sa binhi sa pagtuo ug sa iyang simbahan dinhi sa Osamis ug diha sa mga kasing-kasing sa mga misa-misno. Ug uban sa atong mga pasalamat ug pagdayeg, atong pangayoon uban sa tumang pagpaubos ug timos nga pagsalig nga ipadayon sa Ginoo ang pagbugbo sa mga iyang walay puas nga gugma ug kaluoy kanato pinaagi sa pangaliya sa atong mahal nga Berhen sa Kota. Sama ug uban sa atong pinanggang inahan, atong sugdan ang atong kasaulugan uban sa atong malipayon o magpasalamatong kasing-kasing. Busa, manindog kitang tanan ug atong awiton ang awit sa pagsugod. Thank you.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumana kaninyo. Mga igsoon, mayong buntag o pasalamat kita sa Ginoo nining atong kasaulugan o piningsalbo sa atong ika-50 katuig pagka diocese sa Osamis. Atong daigo ng Ginoo, mahal nga Birhen Maria, pinagi sa pagpakpak sa atong mga kamo. Thank you, Lord! Usa ka maanindot na panghitabo sa kinabuhi, mao ko ng iyang mga anak, ang mga anak sa Dios, magkatapok tungod kay mag-ampo, magpasalamat. O garon, ang atong mga intensyon, dawaton sa Ginoo, ato karon nga hinulsulan ng atong mga sala, aron angayan kita nga musaulog nining Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahong sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas sa kubakuyamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako ang Santa Maria kanunayng kulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga akong Dios. Kaloyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Excelsis Deo, Thank you.
Nagampo kita, O Dios, imong gipaila ang pagkausa, pagkasantos, pagkakatoliko, o pagkaapostoliko ng simbahan, diha sa matag-usa sa mga simbahan nga nagapanaw sa tibuok kalibutan. Sa imong pagkamaluloyon, itugot ngang imong katauhan mahiusa unta sa iyang magbalantay, o pinagi sa Ebanghelyo o sa Eukaristiya, matingob siya diha sa Espiritu Santo. Dugangi ang imong simbahan sa espirituhanong kalipay, hilabina kanamo nga nagasaulog sa sinugdang pag-ila sa Dios. Kami nga nagsaulog, mutubo unta sa pagtuo diha kanimo, aron mahimong langit nun ang mga lakang sa panaw sa kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Maglingkod palihog ug atong paminawon ang mga pagbasa. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Levitiko. Didto sa bukid sa Sinai ang Ginoo miingon kang Moises. Pagihap kamo pito ka semana sa mga tuig, nga sa ato pa makapito piloa ang pito ka tuig aron sa ingon mahimo kapatan og siyam ka tuig ang pito ka semana sa mga tuig. Og sa ikanapulo ng adlaw sa ikapitong bulan na mao ang adlaw sa pagpapas sa salak, patinguga ang trumpeta o kusog kaayo sa tibok ninyong nasod. Balaanan ninyo ang ikakalim-an nga tuig o pahatagi o kagawasan ang tanang mga mulupyo sa tibok ninyong yuta. Panahon nining tuiga, ang tanang kabtangan na baligya may balik ngadto sa karaang tagiya niini o sa iyang mga sumusunod. Ug bisan kinsa nga gibaligya, ingon nga ulipon, mupauli sa iyang banay. Ang ikakalim-an nga tuig mo'y tuig sa kalipay alang kaninyo, ug nining tuiga, ayaw kamu pagpugas, ni mag-ani sa mga nanubo nga itanong, ni mamuko sa mga ubas sa parasan nga wala pulong. Balaan ang maang tuig alang kaninyo, sanglit tuig man kini sa kalipay, o ang makaon lamang ninyo mao kadtong nakuha gikan gayod sa uma. Nining tuiga, ang tanang kabtangan nga gibaligya may balik sa karaang tagiya niini. Kung magbaligya kamo og yuta ngadto sa inyong isig ka Israelita, o kung mupalit kamo og yuta gikan sa inyong isig ka Israelita, ayaw kamo pagpanlimbungay. Palita ang yuta sa inyong isig ka Israelita, pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig, sukad sa katapusang tuig sa kalipay, o gibaligya usab niya kinikan nimo, pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig, nga kini may abot. Kung daghan pa ang hibalin ng mga tuig nga may abot kini, naan mahal usab ang inyong bayad niini. Apan kung dyutay na lamang ang maong mga tuig, barato usab ang inyong ibayad niini. Kaya ngiyang gibaligya kaninyo, mauman ang gidaghanon sa abot niini. Busa ayaw kamo pagpanlimbungay, hinunua kahadluki ninyo ang Diyos, kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Thank you.
Ipadala gunta kanato ang iyang nawong mahipaan ang iyang dala dihis sa yunan. O Diyos, sa tanang mga nasun ang imong kaluwasan. O Diyos, lagay maglibay ang mga nasod ug magsadya kay nagmanduka sa kanasuran diha sa kaayan. Imong giyagak ang mga nasod dinhi sa yuta. Panalanginan o ka kita sa Diyos. Ugang tanang kautlanan sa yuta, mahadlugon ka kaniya. O Diyos, magayon ka kaniya. Sa Santos ni Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa dihang wala na sila'y pagkaon, di
Panahon ni Jesus kaniya ang iyang mga tinunan, ugiin na niya. Nanuoy ako niini mga tawhana, may tulo na karon kaadlaw nga mikuyog sila kanako, ug wala na sila ay mataon. Kung papaulion ko sila nga walay taon, panguyapan sila sa dalan, kay ang uban kanila layo ra ba o gigikanan. Nangutana kaniya ang iyang mga tinunan, asa man kita mukuha o pandin hiniining awaaw nga dapit nga arang ikapakaon ni ining mga tawhana? Pila ba kabuok ang inyong pan? Nangutana si Jesus kanila, pito, nitubag sila. Unya ipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tao, gikuha niya ang pito ka pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Human niini, gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag ngadto sa iyang mga tinunan aron ilang iapod-apod sa mga tao. Gituman kini sa mga tinunan, sila may pipila usab kagagmayng isda. Ug si Jesus nagpasalamat sa Dios tungod niini. Gisugo niya ang iyang mga tinunan sa pag-apod-apod niini sa mga tao. Ningaon ang tanan ug mga buso, mga upat kalibo sila. Ang salin nga nahipos sa mga tinunan, pito kabukag. Unya gipapauli ni Jesus ang mga tao, ug misakay dayon siya sa sakayan, uban sa iyang mga tinunan, ug niadto sa yuta sa Dalmanuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog mapabilin sa pagtindog. Manglingkod palihog ug atong paminawon ang humilya. Sa atong Bikaryo General, Monsignor Boy Naron Jr., sa atong Deputy Speaker, Congressman Hingre S. Maminan, sa atong Gobernador, Governor Philip Tan, sa atong Board Member Sani Maminan, Mayor Jennifer V. Tan, Vice Mayor Bebe Mary, sa tanan ng mga elected officials, nga niya karon dinhi, mga kaparian nga nakaroon din hi, Father Jennifer Ondo Roma, ang atong Chancellor, Economos o Victor Shrine, sa Kota Shrine, sa tanan nga mga madre, mga missionary sisters sa Barlady of Triumph of the Cross, mga Mercy Sisters, Columban Sisters, mga St. Joseph Sisters, mga LaSalle Brothers, sa tanan nga nakaroon din hi, ako nga timbaya sa kanipay, timbaya sa pag-welcome kaninyo, timbaya nga unta ang atong panaghiusa sa kanunay magmainiton. Atong daigo ng Ginoo ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta, pinagi sa pagpakpak sa atong mga kamo. Maglipay kita og magsadya. Mao kini ang gipahinungdom kanato sa unang pagbasa nagikutlo sa libro sa Leviticus, Kapitulo 25, Versikulo 8 hangtod sa 17. Tuig karon sa kalipay, tuig nga gihandom sa pagkahimugso sa usamis, isip diocesis. Ang atong inahan na simbahan, mao ang Kagayaan de Oro, kay gisiat man kita niini, sugod sa pagkaprenatura, hangtod nga nahimong diocesis, niadtong Pebrero 17, 1971. Hataas nga kutay sa panaw sa pagtuo ang nasinati sa Archdiocese sa Usamis. Prenatura niadtong 1951 ug 70 na kita katuig ang atong pagkaprenatura. Diocese niadtong Pebrero 17, 1971
og 50 na kita katuig sa pagka-dioceses. O Archdiocese niya to 1983 o 38 na kita katuig isip Osaka Archdiocese. Ang Ozamis dili ordinaryo nga lokal nga simbahan. Tungod kay ang Ozamis usaman ka Archdiocese. Kung sa gobyerno pa, kita ang regional seat, kaya ang arsobispo sa Ozamis, mauman ang primus inter pares, ug iya ang kaapuhan sa pagtawag og meeting sa mga obispo sa dioceses sa Dipolog, Iligan, Pagadian, ug Marawi, aron adunay koordinasyon sa lihok pastoral sa Metropolitan Province sa Dupin. Mao nga ang usa ka arsobispo nagsulod ning gitawag og palyon. Kini ang palyon, timaan kini nga ako adunay direct line sa Santo Papa sa Vatican. Ang atong kasaulogan karon nga mao ang Jubileo de Oro sa Ozamis, mao ang tubag sa hangyo sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga atol nining pagsaulog sa Missio Adjuntes. 500 years of Christianity in the Philippines, ang tagsa-tagsa ka Archdiocese of Dioceses sa Pilipinas musaulog usab sa mga jubileo sa mga parokya, sa eskwelahan o uban pang mga anibersaryo. Anibersaryo sa kasal, anibersaryo sa pagkamugna sa mga kapilya o uban pa. Espesyal mention natong kasaulogan sa eskwelahan mao ang St. Nicholas School of Clarendon. Karong tuiga, 75 na katuig ang ilang pagka-eskwelahan sa St. Nicholas School of Clarendon. Next year, ang Sacred Heart College of Calamba High School Department, 74 years og sunod tuig, 75 years na po. Ang St. Michael's High School sa Tanggog, 74 years na og sa sunod nga tuig, 75 katuig na usab. Ang St. John the Baptist High School of Jimenez, 93 years na. Mauna nga, pito na lang katuig o magsaulog kita sa usa ka gatos katuig sa pagka-eskwelahan sa St. John the Baptist High School sa Jimenez. Ako ning gisaysay aron pagbalik tan-aw, paghandom sa atong naabot, nahimo isip prenatura o pagka-dioceses o sa atong paghandom anaagayod ang pasalamat. Salamat sa mga misioneros o mga misioneras nga mianhi sa Misamis Occidental aron ligunon o mapabarog dili lang ang mga simbahan apan labaw sa tanan gipundok, gihugpong ang mga banay aron mutubo og mulipang ang mga GSK. Salamat sa mga Jesuits, mga Agustinian Recollects, mga paring Columbano o mga Vincentian Fathers. Salamat usab sa mga Franciscan Missionaries nga mga Madre, Merinol Sisters, Columban Sisters, Sisters of Mercy, Carmelite Contemplative Sisters, Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross, Mercy Sisters, St. Joseph Sisters o mga Daughters of Charity. Salamat usab sa Lasal Brothers. Sama nga ang Ebanghelyo karon gasaysay bahin sa milagro sa pagpilo-pilo sa pan, apanahimo lamang ang pagpilo-pilo ni ini, kaya ang mga tinunan ni halad man sa pito ka buok pan gikan kanila. Kung atong ihalad unsay anaa kanato, kini panalanginan sa Ginoo. Kung kinasingkasing o dili supak sa kabubuton, dili magbagulbol o mupaambit, ang Ginoo manalangin o pilo-piloon unsay imong gihalad. Ibalik sa Ginoo o punan pa niya unsay imong gihalad. Atong nasayran nga 4,000 ang nangaon. Kining numeroha daw gasimbolo sa upat ka suok kanto sa kalibutan, ug nabusog sila ug buna pagyoy pito ka bukag nga salin. Daw giminsahi sa Ebanghelyo nga kon kita muhalag kada adlaw sa pito ka adlaw, dili gayud magutman
o mamaayo gyud ang atong kinabuhi. Mao nga unsay atong ihalad kini panalanginan gayud sa Ginoo. Ug kung kita magtambayayong sa panaghalad, sa paghalad, aduna gayoy milagro nga mahitabo. Atong ipadayon ang pagpalig-on sa atong pagtuo. Awhagon ta kamo nga mas magmainiton ang atong pagpakiguban sa mga kalihukan sa GSK. Basta anaa gihimo ang health protocols. Mudasig kita mutambayayon sa mga kalihukan sa simbahan. Atong liguno ng atong pagtuo. Palihog, magplano kamo mga parokyano unsaon aron mapalaom ang katisismo bahin sa 500 years of Christianity in the Philippines, bahin usab sa pagka 50 katuig pagka diocese sa Usamis, 70 katuig sa pagka prelatura o 38 katuig sa pagka archdiocese. Usbon ko nining kasaulogan sa Yubileo de Oro sa Usamis, aduna kita'y tema paghandom, pagpasalamat, pagpadayon aron mabalig-on ang pagtuong Katoliko Romano. Magtambayayong kita aron manakaw kita nga magsadya, manakaw kita miingon, Ginoo, ikaw ang among sanigan. Kung dili kita magtambayayong, kung wala kita'y pagsinabtanay, kung wala'y kooperasyon ang usag-usa, dili gayod mamahimo nga maanindot ang atong simbahan. Bisan kung kita pobre, pero kung anaa ang pagtambayayungay, kung anaa ang pagtinabangay, dili gayod mamahimo nga gutman ang ato nga simbahan, o dili usab mamahimo nga mapobre gyud ang atong katawhan. Salamat ninyo, labi na sa atong government leaders, salamat sa inyong pagpakabana sa mga katawhan. Nalipay ako sa mga plano, sa mga damgo, tungod kay ang damgo, mao man kini ang magtukmod kanato aron atong magama ang kaugmaon sa ato nga probinsya, kaugmaon sa Misamis Occidental, kaugmaon sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Usamis. Nindot yun nga magdamgo. Kay pinagi sa pagdamgo, kini, mahatagan gayod o katumanan. Mao nga padayon kita nga magdamgo, apan atong paningkamutan nga kita magtinabangay. Musuporta kita sa atong government leaders, kay usa kini kapamaagi, aron sinausab, mamakahimo sa ila nga mga moral responsibilities para sa katawhan. Kaya kung dili na ito suportahan ang atong government leaders, maluya po na sila. Muna nga, salamat sa kooperasyon, ang simbahan o ang local government. Salamat sa atong panag-inigsoonay tungod kay pinaagi ni ini, mamugna gayon ang gagmayng simbahan sa Katilingban, gagmayng simbahan sa Katilingban, gagmayng simbahan din anaa ang pagsinabtanay. Atong ipadayon ang atong kooperasyon, atong ipadayon bisa niining even in the midst of pandemic, we continue to work together aron dunagayoy kita'y ma-istorya sa mga kabataan. Unya ang mga kabataan mauna unya'y mahinumdum kung doon sa natong sinapag-ugma. Biba Virgen Maria, biba Virgen Sakuta, atong papaka ng Ginoo o ang mahal na Virgen Maria, ang Virgen Sakuta. Salamat usab sa mga kaparian sa Archdiocese sa Usamis. Ang ila ng mga pamaagi sa pag-umol sa gagmayng simbahan sa Usamis, gikan sa Liloan hangtod sa Konsepsyon, sila mihalag silang kinabuhi. Mao nga salamat kaayo. Salamat sa mga madre, salamat sa mga brothers. Kamu, kung dili kita magtinabangay, wala gyoy kaugmaon ang ato na simbahan sa Archdiocese sa Usamis. God bless, ipadayo nato ang atong pagkasimbahan. Nawi Archdiocese sa Usamis. Palihog, malindog ang tanan.
isip usa ka simbahan nga naghandom sa katukuran niini, mangiliya kita sa Ginoo uban sa dakong pagsalig ug sa matag pag-ampo ang atong itubag. Amahan nga puno sa kaayo, dungga kami. Amahan nga puno sa kaayo, dungga kami. Alang sa tibuok simbahan, ilabi na kita dinhi sa misamis pinanguluhan sa atong Arsobispo Martin Humuad, nga sa kanunay magmatinud-anon ug mapaubsanong magtuman sa iyang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita sa gugma, kaayo ug kaluoy ni Kristo ngadto sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan nga puno sa kaayo, dungga kami. Alang sa atong gobyerno, lokal ug nasyonal, nga maluwas unta kini sa bisan unsang matang sa korupsyon, nga mikuyanap na sa lain-laing ahensya aron sa ingon matagamtam sa tanan, ilabi na sa mga kabus ug timawa ang katamis sa tinuod nga kaayuhan ug kalambuan nga maoy taha sa gobyerno. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan nga puno sa kaayo, dungga kami. Alang natong tanan nga sakop niining lokal nga simbahan sa Usamis, obispo, pari, madre, laiko, nga batunan nato kanunay ang mga hiyas ni Kristo aron tinud-anay ang atong pag-ila sa usag-usa nga atong igtuon, nga maoy gipangandoy ni Papa Francisco sa iyang sulat nga Fratelli Tutti aron sa ingon malikayan nato ang pulong ug buhat nga makadaot sa uban. Hinunua, unahon nato kanunay ang kaayuhan sa uban, ilabi na sa mga kabos ug timawa ug ang gahom sa gugma alang sa uban, maoy mapatigbabaw kanunay sa tanantang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan nga puno sa kaayo, dungga kami. Alang sa tanang parokya, eskwelahan, kapunungan, kapilya, siske, pinaagi sa atong mga liturhiya ug programa, mahimong mga awaaw nga mga dapit diin madungog sa atong mga pamilya, ilabi na sa atong mga batan-on karon ang gamay nga tingog sa Ginoo ug masinati nila ang iyang buhi ug balaang presensya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan nga puno sa kaayo, dungga kami. Alang sa tanang mga doctors, nurse nga nagatiman sa mga masakiton o sa ubang frontliners nga nagalagad sa katilingban, nga isipon usab unta nila kini nga usa ka paagi sa ilang paghigugma sa Ginoo o sa uban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan nga puno sa kaayo, dungga kami. Ug alang sa tanang nangamatay na, ilabi na silang obispo Patrick Ronen, obispo Jesus Barila, arsobispo Jesus Dosado, uban sa tanang misyonero o misyonerya, o ang mga pari, madre, o laikong misamisnon, nga mialagad nato dinhi sa misamis, nga dawaton o gabi-abihon, unta sila sa Ginoo, ngadto sa iyang gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan nga puno sa kaayo, dungga kami. Amahan, himoa kaming matinud-anon kanimo kanunay. Pamatiya ang among mga pag-ampo. Hatagi katumanan subay sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod palihog ug atong andamon ang atong mga karon sa dili pa nato awiton ang awit sa paghalad. Ang Chancellor mohimo sa usa ka proklamasyon. Declaration of Golden Jubilee in the Archdiocese of Usamis. His Excellency Most Reverend Martin Sarmiento Humuad D.D., by the grace of God and the authority of the Apostolic See,
Archbishop of Osamis, decree that February 17, 2021 to February 17, 2022 be our year of jubilation in celebration, in celebrating our Golden Jubilee. On February 17, 1971, His Holiness Pope Paul VI, by the bull Quae in Apostolico, elevated the prelature of Osamis into a diocese, with the Most Reverend Jesus Y. Varela as its residential bishop. 2021 shall be the Golden Jubilee of Osamis as a diocese. Today, February 13, 2021, I am solemnly announcing the beginning of our year-long celebration of the Jubileo de Oro of Osamis as a diocese. I am appealing and encouraging all Catholic faithful of the Archdiocese of Osamis to actively participate in our activities and celebrations, even in the midst of the COVID-19 pandemic. This decree shall be read in all parishes all throughout the Archdiocese of Osamis. I impart the apostolic blessing upon all families in this Jubilee celebration. May the blessings and protection of God be with us as a people having the heart of paghandong, pagpasalamat, at pagpadayon. Signed at the Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, this 13th day of February. Karon ang atong isunod ang atong paghayag. Thank you.
Mahigsoon pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton nunta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamo alang sa pagdayog pagimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. Samtang nagasaulog kami sa handumanan sa dakong gugma sa imong anak, nangamuyo kami kanimo Ginoo nga ang bunga sa imong pagpanubos magpuloson ta alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan, pinagi sa pag-alagad sa imong simbahan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay makagagahong sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapi, ikaw nga manggihatagon, nagpakatakos pagpuyo sa balay sa pag-ampo. Aron nga kanunay kinabangan sa imong grasya, maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo nga masanag sa kinabuhing langit nun. Apan ingon sa gipasabot sa mga balaing makita, imong gisanto sa kanunay mong panabang ang simbahan nga asawa ni Kristo aron sa pagkamalipayo niya nga inahan nga daghan og mga anak mapahaluna siya diya sa imong himaya sa langit. O busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang wayhunong nga pag-awi. Santos gyud ikaw Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon nikuha siya og pan, nipasalamat kanimo, nipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og niingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo.
sa samang paagi, tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis, nipasalamat kanimo pag-usab, nihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an og niingon, dawata kini og Panginoon kabunga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanraw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Martin among Arsobispo ug sa tanang mga inordinahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naom. Kaluy-i kaming tanan. Himu-a kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabugut-on lata sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Manindog palihog, karon atong iampo, atong awiton, ang mga pulong na gitudlo kanato sa atong manunubo. Say you're
maayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among pagkamakasasala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay nga mokalawat kanino, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhi. Dayon. Amen. Alang sa pagpahan ay panahon sa pagpangalawa, gihangyo ang tanan sa paglingkod sa mapadyon. Atong paabuton nga muplastar ang pari o lay minister. Doon ay mga gipapilit sa sulong nga magiya kung asa tamutindo huwag mo agi human makapangalawa. Atong manahon ang mga naglingkod sa atubangan dahil musunod ang naa naglingkod sa layo. Hinaut-unta nga ato kining sundon para mapatuman nato ang social or physical distancing. Daghang salamat.
Malibog ang tanan.
Magampo kita. Ang pagkaligon sa pagtuo Ginoo muli pang unta dinhi sa imong simbahan ug ang pagkasanto sa pamatasan ang inigsuon nga pagigugma ug ang malinis nga tinuhuan magpabilin unta hangtod sa katapusan ug kay ikaw wala man mohunong sa pag-alima kaniya pinagi sa lawas sa imong anak ug sa imong pulong ayaw usab siya biyae sa pagdumala uban sa imong panalipod. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon atong paminawon ang mensahe gikan sa atong halangdon nga kongresman sa segundo distrito sa Misamis Occidental og Deputy Speaker sa 18th Congress, Deputy Speaker Henry S. Wominan. Lang tangtangon akong master na lagi ta madakpan sa pulis para sad at least makita ninyo nga murag dugay-dugay na sad ko niyo wa makita in person na kung unsa may inyong nadungog at least ang inyong sulugoon nga si Henry Waminal karon guwapo lang gihapon ang akong pagpasalamat sa ato ang Archbishop Martin Humuad nining kahigayunan nga naimbitar ako party nining misa karon sa pagsaulog sa 50 years pagkadayusis sa Osamis. When we speak of Osamis, it's diocese of Osamis covers the whole province of Misamis Occidental. Mong gikalipay na to, uban ka na to karon ang atong governor sa probinsya, Governor Philip Tan over there, uban kang Mayor Jenny Tan, atong Vice Mayor sa Dakbayan sa Osamis, kay ang atong Mayor tuaman karon sa kauluhan for also an important concern. Vice Mayor Bibi Niri is here, Board Member Sani Waminal is here, ang atong mga kauban sa pagpangalagad. Apil na usab katong mga public servants nga wala karon dire. Ang atuang presidente sa kaparian, Father Nestor Duhilag, Monsignor Naron, o ang atuang mga kaparian sa diocese sa Osamis na mo'y naghatak o kaligoon sa atong diocese. Una, dawatan ninyo in behalf of the people of the 2nd District of Misamis Occidental ang among pag-congratulate, pag-commend ka ninyo sa usa ka maligoon na pagbarog para sa kaangayan, hustisya o pag-promote sa atong mga katawhan nga magpuyo uban sa gimbutan sa atong Ginoo. Of course, kinintanan atong pakpakan ubo sa liderato ni Archbishop Martin Humuad. Mga kaigsoonan, sa leadership ni Archbishop Humuad diri sa atoang diocese, usak ka unprecedented leadership na na-unite niya dili lamang ang leaders sa simbahan kundili kami usab nga leaders sa katilingban. In the past and even in other areas, there is always what we call the constitutional barriers nga mao'y usa ka challenges pag-unite between the church and the state tungod sa usa ka constitutional provision nga there is a separation of the powers of the church and state. O sa liderato ni Archbishop Humuad, naa ang maong constitutional provision ato kanang girespetuan apan bisan na ang maong provision dili kana babag sa paghiusa sa mga leaders sa simbahan o sa katilingban. Kaya nga naman ang simbahan kamo kita constituents sa simbahan ug ang amo sad nga constituent sa pagpangalagad kamo nga mga katawhan. In short, the church and the state have the same constituents, no?
mo manggaling nga ako karong buntaga duna unta ako'y programa sa television 9 to 10 o'clock every Saturday ang pag-atubang o pag-alagad sa mga katawhan. Regular programa kanato. Ako gyud nga gimo gitagaan ako og importansya, gitagaan ako og dakumbili kining maong imbitasyon kay parte sad kini sa ako ang kaakuhan. Mo manggali hinungdan nga bisan tuod wala ako ma hibalo nga muhatag dai kog mensahe. So ining maong imprunto nga pagtawag, ako gayod nga gibuhat nga nakig-atubang kaninyo karon diri ato ang mga kaigsuonan sa tibuok probinsya aron pagpaabot kaninyo, no, sa akong pagpasalamat sa inyong pagsuporta sa atong simbahan, sa inyong pagsuporta kanamo nga inyong mga alagad. Ang inyong pagsuporta o pagmahal mo'y nakapalig-on kanamo nining mga pagsulay nga ato karon gipang atubang. Kay ang realities sa pagpangalagad sa gobyerno ingon ni nga sa siyam sa pulo kabuhat, kung ikaw siyam insakto ang imong gibuhat o sa ika na pulo, kung naamanggali mga technicalities ang mugawas nga mga pag-akusar, ikaw na dayon usa ka daotan nga tao. Apan kini mga kaigsoonan, wala kini mahimong babil sa atong pagpadayon, pagpangalagad kaninyo. This is not a deterrent nga atong mapadayon ang atong sinseridad nga pag-alagad kaninyo, tungod kay nasayod ako nga kamo na ang kamo nasayod sa atong gibuhat og kamo og ang atong simbahan nagkahiusa kita sa usa ka tumong. Unsa man ang tumong nga kita mga katawhan sa distrito sa Misamis Occidental magpuyo nga malinawon, magpuyo nga mauswagon og magpuyo nga anaa nagauban kanunay sang gibutan sa kahitasan. So medyo taas-taas naman siguro ang akong mensahe. Usbon ko, congratulations Archbishop Martin Humuwad, congratulations sa atong mga kaparian ang inyong ligon nga paggiya kanamo, pagbarog sa inyong mga katawhan. Kami nga inyong mga katawhan mo kana usab ang nakahatag og dakong inspirasyon kanamong mga pag-public servant, pagpadayon, pag-alagad sa atong mga katawhan. Dili lamang ang ilahang insurance nga magpuyo nga mauswagon o magmalinaon, kundi usaksad ka-insurance nga sa maong pagpuyo, madawat kita sa atong Ginoong Hesukristo unya sa panahon nga kita iyan ang pagkakuhaon. Daghang salamat, maayong 50 years celebration sa Diocese sa Dakbayan sa Osamis. Daghang salamat, Deputy Speaker Henry Waminaw, ug alang usab sa iyang mensahe niining atong pagsaulog sa Obelio de Oro. Aniya ang atong pinalangga nga gobernador sa probinsya sa Misamis Occidental, the Honorable Philip Tan. Mayong adlaw sa tanan. Akong pagtahod sa among higala, among atong pangulo sa simbahan, Bishop Martin Humuwad, Monsignor Naron, ang tanan among mga higalang kaparian, mga kamadrihan, atong Deputy Speaker, Kong Henry Waminal, ang atong board member, Sanso Waminal, ang akong kapikas, Dr. Jennifer Tan, ang akong partner ug maakohon February 14, Vice Mayor Neri, and of course sa tanang matuohon, nalipay kami nga
na apil giimbitar aning atong dakong kasaulugan karong adlawa. Dako kayo tipik o kabahin usab ang atong simbahan, ang atong pagtuo sa among pagpangalagad. Bisan tuod nami sa gobyerno, pero sukad ko na gobernador, for the first time nakasulod yun ang atong simbahan katoliko sa Kapitolyo tungod kay kada buwan ang walay laing mumisa sa atong probinsya, si Bishop Martin Humuan gayod, no? Atong pagpakan si Bishop nga wala gibaliban. Kada Lunes, among ihalad sa Ginoo ang among adlaw para mag-ampo uban sa mga kanaklaing pastor sa Katilingban. Among isiguro nga ang atong serbisyo mahinahinay nga mahatagan o kaupayan ang mga problemang ginagmay o mga dagko. Maningkamot ni nga ang among mga pagpangalagad na hiaom sa kasaguan sa Ginoo. Mona Bishop, nga nasa among vision sa Misamis Occidental, ibutanggit ang Ginoo to be a God-centered province. Ikaduha, apil sa among vision to be a family-centered province. Mona'y among gasa o regalo sa atong simbahan. Tungod kinagtuo mi nga kun ang pamilya makinagugmaay, ang pamilya mahaduol sa Ginoo, ang atong gagmayng simbahan magmalipayon o maduol usab sa grasya sa Dios. Muna ako sab isip amahan sa probinsya, maningkamot sa ko nga mahimong modelo nga husband, mahimong bana nga mapinanggaon sa asawa. Muna bisan patuod o may mga takang nga maayog kanang mga maigitsuras Kapitolyo, si Jenny ragit akong mahalon sa tibok na kong kinabuhi. Muna'y gasan ako ng senior sa mga bishop sa mga kababayanan. And of course, mapabilin kami nga mahimong tipik o kabahin sa kalambuan sa simbahan. Akang salamat o happy anniversary sa atong diocese. Daghang salamat, Governor Philip Tan. Viva Jesus! Viva! Viva Maria! Viva! Pagpaka nato ang Ginoo. Nining atong paghandong, pagpagsalamat o pagpadayon, ato sa mga pasalamatan ang ato ang mamahan dini sa lokal na simbahan sa Archdiocese of Samis, si Archbishop Martin Sarmento Humuad, ato siyang pagpakan. Ato sa napagkakan ang ato ang Becario General o Rector ng Inimang Katedral Parish, si Monsignor Maximino Naron Jr. Ato sa napagkakan ang ato ang Presidente sa mga kaparian, si Reverend Father Nestor Dunghilag. O karon, atong tawgon ang matag diniri o biya sa pagtawag, palihog sa pagtindog. Gikan sa St. Paul Deneri, gikan sa Tanggog, hangtod sa Dumbik, palihog sa pagtindog. Okay. Gikan sa St. John Deneri, gikan sa Katedral, padulong sa Lagon, palihog sa pagtindog. Gikan sa St. Luke Deneri, gikan sa Clarín, padulong sa Jimenez, palihog sa pagtindog. St. Matthew Deneri, gikan sa Panaon, padulong sa Makalibre Alto, palihog sa pagtindog. Gikan sa St. Mark Deneri, gikan sa Loob, padulong dito sa Concepcion, palihog sa pagtindog. Ato sa mga pasalamatan ang ato ang mga government officials na niyadin ikaroon, ilabi na ang mamahan sa probinsya, si Governor Philip Tan, uban sa iyang kapikas sa kinabuhi, si Mayor Jenny Tan.
Ato usab na pagpaka ng atuang Deputy Speaker, Honorable Congressman Henry Waminan. Ato usab na atong pagpaka ang atuang ngayon bisan wala din ikanon tungkol kay anaay kakulian apan kanunay ng suporta sa atong kalilukan sa simbahan si Mayor Francio Fernando Waminan. At usap na pagpakan ang atuang Vice Mayor si Honorable Simplicia B.B. Mary. Uban usap nato ang atuang Board Member Sunny Waminan. At usap na i-recognize ang atuang mga kaigsuunan ng mga kamadrihan. Gikan sa Franciscan Missionary of Mary Sisters Palihog Tindog. Gikan sa St. Joseph the Worker Sisters Palihog sa Pagtindog. Ang mga Sisters of Mercy Palihog sa Pagtindog. Ang Columbang Sisters. Ang Missionary Sister of Our Lady of Triumph of the Cross, Palihog sa Pagtindog. At usab ng kauban karon ang Carmelite Sisters, Palihog sa Pagtindog. Kauban usab nato ang LaSalle Brothers, Palihog sa Pagtindog. Og ato usab nga kauban ang mga seminarista sa ato ang Dupin Seminary og sa ato ang Diocesan Seminary, ang St. John Paul Seminary, Palihog sa Pagtindog. Og ang St. Mary's Theologate Seminary. Ato usab nga pasalamatan ang mga nag-decorate sa altar, Marians Altar Service, Lay Minister, Choir, Reader, diya sa ilang pagpaningkamot sa pagdugang sa kaanyag sa atong pagsaulog nining ato ang 50th anniversary. Ato silang pakpakan. Paibalo alang sa pagkaon. Hanay nato sa pagkaon. Aduna kini kini atong simbahan adunay tulo ka linya nga mga bangko sa pagpagawas kini nga linya ang mga delegado official delegate moagi dinhi sa likod dito padulong sa gate ang kini nga linya o parte sa atong simbahan ang mga official delegate moagi sa kilid sa office. Dayon, adunay mga designated classrooms dito sa likod sa ato ang parochial school, pangitaa lang ang matag dinere. Alam usab sa mga seminarista, dito lang ta sa second floor. Ang sa choir o mga servers o mga kauban sa buhat ni Father Cody ng atong liturgist, dito lang sa opisina. Alang sa mga kauban nato ng mga government officials, dito lang ta sa kumbinto. O, daghang salamat o pagpaka nato ang Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, daranin niyo ang kalinaw ni Kristo. A
atong daigo ng Ginoo nga mahal nga Birgen Maria ang Birgen sa kuta. Thank you Lord, thank you everyone. Sa mga pari at tuta sa kumbinto mga on. Salamat. Uban sa Lasal Brothers, Aritas Kumbinto Brothers.